manhunt operation gibando alang sa pagsikop sa mga akusado sa pagkulata upang patay sa kapungapalit sa Gaysanong Metro. Kapulisan mapil na sa investigasyon sa pagplaster sa baba sa bata sulod sa maternity hospital. Usa ang patay ug duha ang angol sa pagpamusil sulod sa usa ka diskuhan. Bulan duha ka gatos ka mga eskwelahan sa rehiyon gitugutan sa DepEd sa pag-increase sa ilang tuition fees. Vice President Binay miduaw sa Subo. Bagong Sigbot Be Wonderful, isalida din sa TV5 sugod karong Lunes. Bayo nga po Sugbo ug Kabisayan. Ani ang labing lampas ng mga balita hatod kaninyo sa kinatibok ang pwersa sa News 5. Ako si Frank Balilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Dulan duha ka gatos ka matunghaan sa tibok tunga-tungang Kabisayan gitugutan sa Department of Education sa pag-increase sa ilang tuition fees. 110 sa maong mga tungaan ana dinhi sa Sugbo. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Karong adlaw may kabat na 195 ka mga tunghaan Lukop Region 7 gitugutan sa Department of Education sa pag-increase silang tuition fees. Sumala sa Quality Assurance and Accountability Division, 110 ka mga tunghaan niya sa Sugbo. May kabat sa 7 ngadto na sa 12% nga increase giaprobahan sa DepEd. Because we really need to help them increasing their tuition pay to increase also the salary of their teachers and employees. Mato ni Digamo, adunay mga ginikanan nga mitawag ug mibisita silang buhatan alang sa pagpugong sa approval sa gipangayo nga increase. Apan mato niya nga posibleng manira ang eskwelahan kung dili tugutan nga mopasa ka sa ilang tuition. Gipatin-aw ni Digamo nga dili ma-improve ang usa ka eskwelahan kundi sad nimo increase sa ilang tuition. Muna kung gipasabot sa parents na di lang to kaya, di lang ta pa-school lagi diyan sa private schools. Bilang parents nga kining atong pagpa-eskwela dili ni gasto, expenses, but that is an investment. Leslie Caminada Vistil, News 5. Gawa sa Department of Health, Professional Regulations Commission, Philippine Nurses Association o Commission on Human Rights muktabang nasab pag-imbestigar sa batang giplastiran ang baba sa nurse sud sa Cebu Maternity Hospital ang Women's and Children's Protection Desk sa Cebu City Police Office. Andrea Patania, Sugin Limi. Nangilabot na ang Women and Children's Protection Desk sa Cebu City Police Office sa investigasyon sa kasong pagplaster sa usa ka nurse sa baba sa Masuso sa Cebu Periculture and Maternity House. Gani nagtago sila sa Department of Health karong hapon aron hisgutan kung kinsa nila sa Commission on Human Rights ang magsilbing lead agency sa pagpasaka og kasong kriminal batok sa nurse. Apan mato di Police Inspector Luz Diminda Langbid, ang pangu sa WCPD, nga di nila mapasaka ang kaso kundi pamuhatag og investigation report ang pamunuan sa maternity house kaysa maong report nila mahibaw-an ang ngan sa nurse. Gani bisan siya nakasinati sa pagmagahi sa pamunuan sa maternity house sa paghatag og impormasyon. Wa siya tagdatol siyang pagbisita sa maternity house alang unta sa investigasyon. Wa man jud, wa may matubang, nagpailan pero ang welfare din entertain na mo, na ongoing daw ang meeting ni doktor. Mato ni Langbid, posibleng child abuse ang kasong atubangon sa nurse, samtang ang DOH na ang muhikay sa kasong administratiba batok sa maternity hospital. Sus, murad kumuton atong kasing-kasing. Kay atong anak, gipuyos na nato og siyang kabuwan nga kung kuan pa gani siya us-us imong matris, magkuan pa pakapit, unya inana nga nakagawas na, inanaon lang, tipan lang imong anak. Panawagan nila nga to sa tanang healthcare professionals nga unta, isipon nila nga ilang kaugalingong kadugo ang ilang mga pasyente aron matarong gyud ang pag-atiman niini ug aron malikayan ang pag-atubang og mga kaso. Ato lang panawagan nga kita na amantay mga manghod sa unya katong mga professional nga inahan usab nga ila gid untang isipon isip ilang yung anak, tinuuray nga anak. Andrea Patenya, News 5. Niya sa Sugbo, si Vice Presidente J.J. Malbinay alang sa nagkadaiyang katuyuan. Usa nini, maong pagpanghatag titulo sa yuta ni atong mga informal settlers sa mga dakbayan sa Sugbo ug Mandawi. Chicky Baguio, Sugin Limi.
Uban si Cebu City Vice Mayor Edgar Labella o ubang mga PNP officials dinhi sa Sugbo, nag-walking sa kaganyang buntag si Vice President Jejomar Binay sa Cebu City Sports Center Oval. Gawas sa paglakaw-lakaw, gihatagan sa bugigayon ni Binay ang katawhan nga makapapicture kaniya. Gikan sa Sports Center, midiretso kini sa merkado publiko sa Dakbayan sa Mandaue. Din iyang gitagbo ang mga market vendors ug informal settlers. Ug nakigsaw pa kini sa budol fight. Usa sa iyang tuyo sa Mandaue mao ang pag-apod-apod og mga titulo ngadto sa mga informal settlers sa Mandaue City ug Cebu City. Will be issuing some titles and certificates of possession. Ito yung project ni Mayor Jonas, which I understand has been a model among local government units and shelter. Usa sa mga nanghingusog si Mandaue City Mayor Jonas Cortez aron mahatagan og katumanan ang urban housing project sa gobyerno. This project, this socialized housing project, is intended for those who are living in danger zones like Mahiga Creek and Butuanon River. Jinky Bargio, News 5. Subay sa maong balita, gipadayag si Binay nga iapilunta ang mga small and medium enterprises sa mga kalihukan sa mga dagkong kapitalista. Si Vice President J. Binay, keynote speaker kayong Philippine Capital Market Investment Conference kagalinang buntag. King Perez Sugilimi. Gipasigarbo ni Binay ang mga kalampusan sa nasod sa natad sa ekonomiya. Din lakip ang Sugbo nga nakakabot og 15% nga economic growth niadtong 2012. Kini mas labaw pa sa kinatibuk ang economic growth sa nasod. Gisugyot ni Binay nga apilo ng mga micro, small and medium enterprises silang conference aron makabot ang inclusive growth sa nasod. Ang ganda ng ekonomiya, masaga. Pero nandun pa rin ang problema ng poverty. Nandun pa rin ang problema ng unemployment. Nasayran nga doon ay pipila ka mga kalihukan nga tambungan si Vice Presidente Jejomar Binay sa iyang pagbisita diri sa Sugbo karong adlaw. Apan iyang giklaro nga di kini agig pagpanguyab sa mga Sugboanon alang sa maabot nga presidential election karong tuig 2016. Hindi naman. Papunta man ako dito, merong dahilan. Si Vice President Binay kinsa chairman sa Housing and Urban Development Coordinating Council, mususi usab sa kahimtang sa nahitabong negosasyon sa dakbayan sa Sugbo sa probinsya ubos sa Ordinance 93-1. 4 weeks ago, I sent my team here and they have talked with the governor. So it is more or less a follow-up. I think it's now moving again. Ipadayag usab ni Binay nga di unta angay madamay siya tungod kay ang mga kaalyado sa politika na lambigit sa Napoles list. At ang important to what about your allies? Lahat. First, let us continue investigating sa good kay alay namin, kay kamag-anak ko, kay kaibigan ko, ihabla sa kapag sila ay malabas sa ligasan. King Perez, News 5. Anyos nga lalaki kinsa sakop sa Crips Gang gipusil patay samtang nang disco sud sa sports complex sa lungsod sa San Fernando ganihang kadlawon. Duha niya ka mga kauban sa Maransab atol sa hitabo. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gitapos ang kapistahan sa lungsod sa San Fernando kagahapon ug dugoong hitabo. Ganihang kadlawon dihang gipusil patay sa wa mailhing tawo sa diskuhan nga gipahigayon sulod sa sports complex ang 21 anyos nga si Joseph Pardillo, taga Barangay San Isidro sa naisgutang lugar. Upat kasunod-sunod nga buto sa armas ang nadunggan sud sa diskuhan, diin naigo ni ini sa iyang ulo ang biktima. Samtang napagansab ang iyang nga kauban nga silang John Lee Himiralaw, 18 anyos ug Karina Badana, 44 anyos nga taga Inayawan, Cebu City nga igo lang namista. Gidala ang duha kasamaran sa South General Hospital samtang gisuwayan og dala sa Carcar Provincial Hospital si Pardillo apan gideklarar kining patay na. Kaning kuan biktima
kuan eh, atin sa celebration sa pista ni Bay. Disco siya, kuyog siya ko. Unong kakauban. Iya, kalit ni Doling sa kasuspek. Kamusta sila? Pagpasa, nagdidagan na yung mga tao. Iya, kung ito nga ang pagpasika na sa suga, yung habilin rin nga, kuhan ka itong namatay. Wala yung napasigan yung suga sa kuwan. Taon gamay kaya yung operator sa taon sa ilang iba siga. Pero na, wala katulad sa linya aning akong nasuga. Pila ra ka metros ang distansya sa police station o sports complex apan wa gyud madakti ang mamumuno. Nagtuo ang kapulisan, nagitulol ang armas gikan sa gawa sa sports complex, hinungdan nakasud kini. Nabisi sab kuno ang mga pulis kay nagrikisa sa mga musud sa diskuhan, samtang ang uban nag-foot patrol gawa sa sports complex. Kapag kita mo nga nagbuto-buto ang mga tao na ratol, nagdinaganay ang ibang kaubanan na mga pulis. Gusto mo suod, kay mo responde. Ang mga tao sa padung sa mga gawas, kaya nang hadlok sa itabo, so naglisod sila pagsuod sa kuwan, kaya hindi ka naman pumunga ng crowd, nga mula smag kay Usa sa gisubay nga buntibo nga dunay kalambigitan sa gang, kay sakot man sa Crips gang ang namatay, nga kanunay malambigit o kagubot sa San Fernando, nga gikumpirmar sab sa iyang mga kabanay nga maoy mopalit sa away sa iyang mga kauban sa gang, hinungdan pirmi kining makakita og sinukmagay. Ray Pasaporte, News 5!